paborito kay nako ning pinya. Lah, duha ka buok. Dako man kay ning isa, yang isa gamay. Nya ko ra may isa, di ko ni maurot. Kani ako ang isa gamay. Kani pang ugma ko na. Wa jud kabalo sila gipark nga naana po ko'y pinya gikaon ron. Lah, sao nga ni pagpanit? Nah, mo'y gidangat. Di ko kakaon ani ron kay di ko kabalo mo panit. Saong ka kung pagkaon ni ha? Lah, pre! Pre, daku as imong pinya, pre. Uy! Ay, oh, pre, kanira ang isa akong kaonan, pre. Kani, Mga pre, pang-ugma pa ni. Pang-ugma pa ni, pang-ugma. Ako pala ka nagkaon. Di ba ko kabalo mo panit, tut? Na, di malas ka. Kabalo panit pre. Pero ako kabalo mo, Juan. Ko dali ra Pari kini ka pre. na Jimmy ba? Kabalo kang panit, pre. Dali ra kini. Tarong ba? Lagi. Sige daw. na do. Eh, Tarong ba? ano siya? Awa. Kabalo dahil kang panit. Ka, basig di ka kabalo, ana. Bloy kuan. Uy, Ha? yes, Asli! Ako sa diri. Ay, magkaon may pinya pinya. ba? Anya? Oh, wow na Palagi yung may pagka-abri. kakaon, Urang di wala mo palitan. yung pagka-abri. Di mo kabaluan na. Kailangan mangulo ni Di tungaon ba, largo na. Ano may Ako, largo tungaon. Ako be. Ha? Ko daw. Pero kana ratong kanon na, wala ni labot. Uy, Ano kanuan. man? Kana may siguro na to kay dako kaayo. Pang-ugma pa man eh. Ha? Pang-ugma pa man eh. Kung sa oras kay mo balik ni. Basta ugma ni pang dessert ni. Alas 12 sa gabi na mo ni abrihan. Mas 12 sa gabi eh. Sakitan man po Sa to kagtiyan pa na na. mo ko diri alas 11 kay tara. Maabtan ta mo. Basta alas 12 sa gabi ugma. Kami ana oy. Kaniya ra mo diri, Lods. Wow, hauda dahil niya mo abring Kuya, asli oy. kuya mo Asli. Yaw Una pa kayo. man ni. Panahon Pag-inay sa nun sa, basig masamad ka ba? Ingon pa Gani kagabi. James na kay kamot nimo. Ingon pa kagabi eh nga kao dai mong pinya ganiha pa kong buntag diri sayo kayo. Sekreto sekreto mabugod mo. Kuya kana si Asli bay. Kuyo kayo mo panis kumari ba? Pero na ko'y pangutana ba nga nung daghang mata ang pinya no? Mao po na Bitaw. ang bugtong pangutana. Nganong ang pinya dagang kay mata. Pero wala siya kakita sa kamatuuran nga ginatanom ra siya, human ginabaligya o ginakaon. Problema ni Lods, di ko kabalong ko Mo mata na Lods. mo na ako Ha? problema gyud. Di ko kabalong mo ko mata. Mauna. Kami, bulok ko na. Saon na pagkuan. Abi man ako Di man kuan. naon. Mao nang dili na lang nato ni kanon kay sayang ra kayo, di man day gyapon mo kabalo mo panit. Dapat na kay pagkuha mo dito dahon sa saging para dira ra irason Gani mo. o. Pagkuha mo dito Ay, dahon sa sa daong saging. saging ito, Jim. Pagkuha dito. Daon sa saging? Oh, Makuha di ming gibay. mo kakaon Kinsa ron. ni Ako sagingan nang diri? Uy, Kinsa ni sagingan diri? kangayo mo ni Jomari diha gud dahon. Jo mari ibaan? Oh, katong pinakadakog lawas sa katiling ba. Eh, pagkuha mo ito. Ana, wala na yung mata. Ready na. Ah, wala na yung mata. Hawak na mo sa na ba? ano? Palit to. Yan sa tag slice. Wow. Anong lagar raw mga gamito na may kutsilyo? Pre, pinalit ni mo. Ah, Eh? ipon po ka na Ha? yun. Pinalit ni mo. Oh, pinalit mo na ganiya bansalan. Sige na, Lods. Ana kana ah. Eh, pala, taro ba, God. Madlok ko ba kay hait kay lagaraw ba? No? Taro Pre, ba? patilaw ako pre ha. No? Ano ang paborito? Parang Sabi ma. Abi, eh. Ako datong laway ani. Grabe. Lami oy. Lahi ra yung pinya gikan pas punuan ba kay kuan kayo. Plus ko kayo. Kung wa mi naabot, Di ka kakaon. Oh. di po mi kakaon. O wala ko naabot, di mo kakaon kay Ano wala yun? mo panit. Oh, kung wala po ko'y pinya, wa po may panitan. Wala yun. Oh, sabi ha. Wala. ano ka diri no? Pero kini inig mahon ta to ni pre. Na paisa, na paisa. Ni oy. Sabi. Nam jud. Ay wala na. Dali hindi kayo. Wala na prepare na to na panitan. Ano ba? Ano po ninyo? Kalanganin po kay ni isa ka. Pinya eh. Tuhaon na to niyo. Hawat ka? Wala. Salamat. Wala na. Wala, gikaon na sirok ko. Diyan isa pre oh. Grabe ka sirok. Ang isa ba lami ko na. Musugot ko abrihan ni basta na isuka ug asin lami kayo. Sirok kayo. Asin ug suka Pre, lami kayo. Asin ug Kaya suka pre. daw. Pre, kita ni mo ni, pinya ni pre. Kabalo ka pinya ni, kaon ako ni ha. Lami kayo. Ako'y abri ano di mo kabalo. Ako'y abri pero pagkuha mo kuan. Kwento kasi. Pagkuha mo asin ug suka. Ikaw ka to kay. Wala ko Yes, yung kabalo. mga inyo mga balay. Wala. Kuha mo asin ug Pangayo mo suka. Jumari. Lamay balay diha oh. Bisa na. Edyo na. Pre. Kuha mo asin ug suka. Miya na. Ay, ito din ang balay diha. Oh. Naon na pag-abri o pagtanaw mo para makabalo mo. Jo, asin og suka jo. Kabalo mo abri hantud ka Wala lang. kay Lodsoy, dako kay Lodsoy. Pre, tawagon ako si Kidjo pre ha. Pagkuhan mo dito. Jo, asin og suka. Nigawas na. Naon na pag-abri lod. Hmm? Para wa nay mata. Hinana unta dito kaniha. O gani. Naon ra ba na?
Nana kay talent anak pre. Ay, kita ko ani pre, basta mukaon kong pinya, tan-aw na ko ug unsaon nila pag-abri. Sabi ka tamis. Tamis kayo no, pagkuan na lagi mo kuan dito, adi gyud mo tagaan ron kung walay kuan. Suka ug asin. Sige, pagdali, suka ug asin dala diri. Eh lami kayo ni. Wow, na pag-abri. Master kay kuan ni pre, basta abri-abri pinya. Kuan lang ko ni saba kaniya. Kay Naman kay talent pre. Gani. Ano mo? wala ko ni saba para kamoy mo panit, lain po kayo, ako apang pinya, ako apay mo panit niya. Ikaw ra mo mukaon, ana na siya pre. Uman, tudluan ti kang anong makuan ni. Ana ni mo na. O tinuod na. Tawa, watch and learn ha. Ana ni mo na sa babaw. Lah. Yawan. Asa mata? Nakita ni mong mata? Abi, oh. Wala. Wala yung mata, nakita pre. mata. Nana ba? Wala Pero pre, mata. kay kabalo ka pre. Pwede ni siya i-telescope. Yes. Tinuod na oy, pwede man gay na ikuan. Butang sa imong liog. Eh, isulod sa imong liog. Quintas? Maga pa kay pre oh. Pagkay na, nanang mga mata diya. Ato ning hiwaon. Yan, Na. Di ba? Wow. Dira pre. Kanang katsilo. Uy, nanay asin. Ah, Ami Asin, yan, mo. Aming sana pre, kana akong gamiton pag slice Suka. pre. Ibutang ning suka diri asin pre. Oh, diya, lami kay na. Lami kay na. Yan. Na. Ano pag April Lods? Why yung mata? Yawa ani eh. Sabi mo. Yeah, ako sa ning kanon, magdungan ta. Dungan ta kaon para kuan ba enjoy ba dili ta maguna-unag kaon. Ganda. Kasi ro Unag kayo. kaon ana ba? Pilay palit nimo sa pinya ron. Ha? Pilay palit mo sa pinya. May kay ning pinya. Para good ni. 100 ang kilo. Yawa, nana ni sukag kuan. Asin. Asin. Ya, Nana kasi ni pre. asin og suka. Sige na pre. Ikaw. Sige, Sampol daw, try na ko sampol. ako yung una ha. Sampol, sige, Ako amining pinya ako yung una. Sige. Ah, Yawa eh. grabe. Pre. Lamig Di yung kayo. magsilbi pre, magsagol atong laway anak pre. Dili. Ato Ayaw lag saw-saw. Tilawin ninyo. Tilawin ninyo. Oh? Ah, grabe, gihigop ang Ano karang eh? kuan. Ano be? Ami di ay sa mas ug. Kuan lang uy asin. Asin lang. Ay. Kaya no. Nami no. Hapit, Apa pre? Oh, tunga ta ni pre. Apa? Sige na mi pre. Tunga ta. Ginaw. Ha? Adto nami. Ginaw. Ana Salamat pre, kayo. ako manang balonon ugma. Ah, balon na rin mo na uga. Ay, nako na. Dalo Unya, na pre. sa mama. Di mi magdugay pre. Ha? Dapat Adto bi. nami. Mula sa babaw ba kay buklog kabayo niya. Uy, may bugdo bawal man na pre. Ha? Bawal na, ginadakop na. Nami kan ora man mi. Tanaw ra mi. Para mo, sige. Oh, ta. Makikibugno kung kabayo pre. Tara pre. Ha? Ta. Dalo Ayun. na. Ayun mi. Ta.